Kayo na nga atong silhigan ni guys kaya wala ding mga abog-abog sa sulok. Nilihig ko guys para madala sa dagat. Ha? Ligar gitu. Ada plate. Ada plate. Lagi. Nga naman? Liga. Kuy. Hadlok ta bang hilabot inana. Lagi dia ada soal pintas. Lah. Nah, ada kan mesin ni. Ay, kupos na ni siya? Ito naman, wala na yung rabot. Wala kay tubig diri yun. Di para mubat niya. Kung tukad sila. Magawa ng Filipino, lutaw na niya. Isang kulamay guys. Na guys. Money guys, money amo ang. Tiwas tagpanili guys. Atong hiligan rin sa sulok ng sagot. Butang basura ng karton tayo. Hapit man po ni siya gubuan. Wala na, hingkuan na. Hinghilpa na ang tubig. Wala, hinggamay ng tubig guys. Thank you for watching.